Patay ang magigsuong minor na edad, human nga na-overshoot ang gisakyang motorsiklo daplin sa National Highway sa Barangay Kiaab, Antipas, Cotabato, niadtong Sabado sa gabii, Abril 5, 2025. Subay sa report, dead on the spot ang mga angkas nga sila alias Christian, 5 anyos, ug alias Eric, 7 anyos, samtang si alias Joshua, 17 anyos, nga nagmaneho sa motorsiklo, ang dead on arrival sa ospital. Gikan sila Barangay Magsaysay, Antipas, pauli na sila sa Barangay Green Hill, President Roas. So pag-abot dito sa may sa may Barangay Kiap, dito sa Bida, dulhog, tapos na sila na out of control, then nabangga sa may sa kilid sa dalan nga simentado ganin ang riprap pa. So motulnongdan nga sa ilang kabatayan nga tulog. Sumala sa kapulisan nga nagsunod lang ang motorsiklo nga gisakyan sa ginikanan sa magigsuon apan kusog ang ilang dagan. Sa area na-recover nga mga buti sa Tanduay, allegedly kaning 17 years old ng driver nakainom siya. Hilabihan ang pagbangutan sa pamilya sa mga biktima nga gihaya na karon sa ilang balay. Perting sakit yun, ma'am, ang akong kasing-kasing og hunahuna nga kalit ra pagdila tulo pag yun sila nga nahitabo. Murag din ako madawat, ma'am, kay buntag istoryahanay pa mi. Pagkagabi sa alas 8 nahitabo na siya. Nagpaabot na sabog ginabang ang LGU Antipas ngadto sa pamilya. Daiza Libong, News 9 Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.